Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Di na ko kapos lang, Sir Leon. Dakong ipikto ang sa katuig kapin nga wa na kong makapraktis. Gusto ka nang moritero? Laos na ko. Mau ba, Greg? Di na ko kapos lang. Pamatuod aning akong gisulti. Wa gid na ko mapatay ang imo gipatrabaho na ko. Ang tinuod wa ko batia og kasuko, Greg. Ang tinuod wa ko maglagot ngano nga pakyas ka sa labing unang higayon sa imong trabaho. Sao ba man yung pagsalig garid ako nga namatud-an naman gid nga wa na ko silbi, Sir Leon. Gikasubo kayo na ko. Mama Mary, nagsubo ko, Greg. Nagsubo ko pa na wa ako masuko, wa ako maglagot, wa ako mapungot, kay imo kong gipakyas, Greg. Sige lang, Greg, sige lang. Ako ka nang una-unaon kung musugot ba ko nga mupahuway na sa imong trabaho. Pero pabor ko nga, gusto ka, mas maayo mo pahuway ka na lang. Pero ako pa ka nang timbang-timbangon, Greg. Salamat, Sir Leon. Pero ingon na gid ani. Okay, Greg. Okay, nakasabot ko. Gusto kong muinom ani nga kauban ka, Greg. Ubanay ko, Greg. Paselo ako, Sir Leon. Unsa man lang di ay ang imong gusto. Gusto unta na akong makita ang akong anak. Gusto na ko siya ikasulti. Jonas, naibaw mo si Ina nga niya si Greg. Kunya nga nung waman ni mo pagkanauga si Ina kay gusto makikita ni Ina ang imong uganganon sa imong asawa. Lagi pagkanauga si Ina kay niya ang imong uganganon. Manaog na si Ina, Greg. Salamat, Sir Leon. Ako lay inom-inom, ani, Greg. Paselo ako, Sir Leon. Ikaw lang muna. Pasagdan lang nato ang atong mga anak. Total, wa man pasagdi si Yena ni Jonas. Pinangga man kayo niya si Yena. Basta wa ko malain, wa ko masuko, ngay mo kong ipakyas, Greg. Wagit sila magtiaw. Mailhan kaayo nga mas muhugot ang pagbantay nila nga magkasulti mi si Tatay Greg. Mikatag ang mga tao nila ni Jonas. Anak? Tatay Greg! Anak! Tatay Anak! Greg! Anak! Anak! Tay! Biyan mo doon, Greg. Yena, pagsulti mo maayo. Nganong wa mo gawa si Jonas? Di ka po'y natog. Basin malimot mo. May klase na kamuugma. Pagsulti mo. Salamat, Sir Leon. Lingkunak. Salamat. Niya ka. May... may tuyo si Sir Leon ako. Apan labaw sa tanan, di ako kay... Gusto kong tanaw di mo. Ug ni ako'y isulti ni mo nga malipay ka gyud, anak. Unsa na, Tatay Greg? Nahibaw kung nahibaw ka na sa akong trabaho. Kung na ba imong ipasabot ka malipay kung nahibaw na kung unsang imong trabaho, Tatay Greg? Mupahuay na ko, anak. Mubigyan ako sa maong trabaho. Tatay Greg! Nalipay ka ba, anak? Nalipay kay ko, Tatay Greg. Nalipay ko. Salamat. Salamat na kahuna-huna ka na, anak. Salamat sa Ginoo, Tatay Greg. Anak, tugani ko sa tinuod. Sa unsa, Tatay Greg?
Wa ka babahadlok sa amahan ni Jonas. Nasayon ra kayo siyang musugo sa pagpatay og tao. Wa ko ikatubag, Tatay Greg. Wa ka babahadlok sa imong palibot. Kani adto na hadlok. Apa dihang niya ka na kay kawasto na. Wala ko mahadlok kay niya ka naman. Unsa may tinuod gyud nimong gipati nga nagpabilin ka man sa kaugalingon nilang Jonas ug si Jonas imong gikauban. Nauwaw ko, anak. Apat ako rasab ang matuliso di ning dili pa hustong panahon nga bisud kaning maong kinabuhi. Dili ka pa husto sa imong paginaron. Ni anak kini Tatay Greg. Ug Sulti, anak. Ang tinuod gyud mao'y isulti. mahal og pinangga kayo ko ni Jonas. Dili ko gusto nga malayo ko niya. Tungod kay gimahal ug mibati na sab ko og ugma ni Jonas. Kung ba ka ram, ayaw pagkilag. Angay kita magpasalamat ni Jonas. Greg. Nya. Unsa imong nakita? Gihilab ang akong kasing-kasing. Ginahalos mubuwag ang iyang anak. Magsigig akos, magsigig tutok sa iyang amahan. Nakasabot ang bata ang hapit mamatay ang iyang amahan. Malipayon sila ganang na pamilya. Nasayran ako nga buutan kaayo ang tao nga ipapatay ni Sir Leon ako, tikoy. Usa ka lokal nga periodista, si Mr. Custodio. Nahisgutan siya ang kulom sa pamantalaan ang usa ka tawo nga haom kayo sa pagkatao ni Sir Leon. Matod pa siya kulom nga may usa ka tawo ning syudad nga sama sa kugita. Mikumot aron makontrolar ang tibuok syudad. O gikasakit kini ni Sir Leon. Ikaw yung mabiyan ako ni Sir Leon. Nabayaran ko naman tingali ang akong nautang na kabubuto ni Sir Leon. Kung muhuno ka, muhuno o mubiya sa kong Sir Leon. Oh, nag-ilis lagi ka. Lakaw ka? Magluto na kong pamaw, ha? Pamaw na. Asa di ka? Magkakuyo ko ni mo? Nagkape na ko, tikoy. Dili ka lang. Gipatawag ko na Sir Leon. Oh, sa? Sige, Kape, human ako, Sir Leon. pamahaw. Sir Leon, ganong gipatawag ko na po. Mao ka na ako gyan, Sir Leon. Nagkahukom ka na ba nga imo na lang kong pasagdan? Nagkahukom ka na ba nga muuyon nga mupahuway na ko sa akong trabaho? Nakahukom na ko, Greg. Pabilin, Greg. Dili paggugusto nga muhunong ka sa serbisyo nga rin ako. Ipatawag ko ikaw tungod kay doon ako'y laing tao nga ipapatay nimo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!